guys, good day. It's me again, Marvic Losada. Welcome back to my channel. Ang video natin ngayon, gumawa ako ng isang karaoke sa Bisaya version ng Hosanna. Actually, hindi ako ang translate nito into Bisaya. Ginawa ko lang din yung lyrics dito sa YouTube. So, sana magustuhan nyo. Ngayon, dito na tayo sa pag-song cover. Sana magustuhan nyo. Tara guys, samahan nyo ako. Mahilig lang talaga akong kanta, pero yung kanta hindi hilig sa akin. Abahan na yan, basta I do this para sa inyo at sa number 1 para kay Lord. Nagkaroon akong kodigo. Kodigo. Okay guys, tara. Adi pa babay ha. Tara, start na tayo. Mag-song cover. Share ko na lang din yung kung paano ko ginawa yung music. Ito yun guys. Gamit ko lang paggawa ng music ay cellphone. Cellphone na may application para gumawa ng music. Very easy lang guys kung marunong ka lang gumamit nitong apps na to. Di ka na maghirap. Di katulad nung maghirap talaga ako.
dahil may piano, tungod kay may piano tagsa-tagsaon ko gamit ang metronome, basta kanang naa sa music sa piano. Kung gusto mo mag-mix ng song, electronic piano is the best nga equipment para makagawa ng music para sa song cover. Yun ang ginawa ko nung una. Pero nung na-discover ko tong application na to, at makita nyo rin ito sa YouTube, mga tutorial kung paano ginamit. Simple lang kaayo kung kamao ka nga mo gamit niini. Ang application nga BandLab. BandLab application for music maker application para sa mga Android phone. So kana siya akong gigamit pag mix mao gihapon ako gigamit. Nindot kay siya kay naa na sa iya tanan unsaon sa drums kanang mag record ka kanang gitara na music imong gi-record imong music pinaagi sa gitara. So imo to siyang ipasa ngadto sa BandLab. Butangan nimo drums, butangan nimo piano, butangan nimo synth, butangan kung unsay gusto nimo nga i-mix sa imong music, pwede sa BandLab gamit lamang ang cellphone. Para di tayo maka-copyright, di tayo ma-CPR sa mga song cover natin kasi tinuod nga dili maka-affect sa imong channel account ang copyright. Pero murag dili gihapon, murag medyo na ay gamay nga affect sa imong account kay kung copyright good tapos monetize ka na, pag may nag-claim sa music nimo, mag-share mo sa revenue. Okay lang na. Pero tungod sa kagagmay ra nga revenue nga makuha nato sa atong mga videos nya naapay ka-share, samot na kagamay ug samot pud kabagal ang tubo sa atong revenue. So mas maayo gyud ug naatay ka og galingong music kay kung maka-copyright kay ana man jud na adyo mo claim nga kapareho sa imong music, may karapatan tang mag-dispute. Di ta makonsensya kung i-dispute nato ang atong music. Kay sure na sure 100% ikaw ang naghimo. So mao to siya ang akong i-share nimo para dili makapiright atong music, atong song cover, atong mga gigamit nga music. Simple ra kaayo. Kung naa kay Android phone, pwede na siya. Imo lang downloadan o BandLab application. So dito sa BandLab sayon ra gihapon ang imong buhaton. Tan-aw lang kag tutorial diha sa YouTube aron nga masarili nimo imong music. Ug kung naay CPR, dali ra kaayo pag dispute kay imo man. So, yun lang ginamit ko sa song na to. Nag-practice ko og mix piano muna, tapos nilagyan ko ng drums. Hindi ko na nilagyan ng iba pang yung iba pang sounds kasi mui ko na kanang samok na kaayos tanan nga hago na kaayo, kapoy na kaayo. Kay sa paghimo sa music dili na siya kay sa pabalik-balik nimong i-play hangtod nga mobati kag katugon sa pagpinaminaw sa imong gibuhat nga music og ay na pa wa kay mahimo kay makatuong man. So mao nga dili na ako daghanon, drum la akong gidagdag. Sit sa drum ang ako gidagdag sa akong piano music. So yun lang guys, sana nagustuhan nyo yung ginawa ko at kung nagustuhan nyo please like, comment and subscribe and paki-share. Pag bago ka dito sa channel ko, press the button bell para ma-notify ka sa susunod kong mga uploads. Thank you guys for watching. Bye-bye and God bless. Thank you for watching. Please like, comment, and subscribe. Kung bago ka lang dito sa aking channel, press the button bell para ma-notify ka sa susunod kong mga upload. God bless.